daghang mga simbahan ang nagpahigayon og mga serbisyo matag Domingo. Apan, walay pulong sa Dios sa Biblia nga nagmando kanato sa pagsaulog sa Domingo isip adlaw sa pagsimba. Bisan ang simbahang Romano Katoliko nga nagasimba sa Domingo miila niini nga kamatuoran. Gawas pa sa ubang mga panig-ingnan, dili ba ang matag Kristiyano obligado sa pagbalaan sa Domingo ug sa paglikay ni anang adlawa gikan sa wala kinahanglanang buluhaton? Dili ba ang pagtuman ni ini nga balaod usa sa labing inila sa atong sagrado nga mga katungdanan? Apan mahimo nimong basahon ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag ug dili nimo makit-an ang usa ka linya nga nagtugot sa pagbalaan sa Domingo. Ang kasulatan nagpatuman sa relihiyoso nga pagsaulog sa Sabado, ang adlaw nga wala gayud na mo gibalaan. Akong nabasa ang Biblia gikan sa unang bersikulo sa Genesis hangtod sa katapusang bersikulo sa gipadayag ug wala ako'y nakaplagan nga basihan sa katungdanan sa pagbalaan sa Domingo. Ang adlaw nga gihisgotan sa Biblia dili ang Domingo, ang unang adlaw sa semana, kundili ang Sabado, ang katapusang adlaw sa semana. Dinhi, bisan kadtong nag-obserba sa Domingo ingong ilang adlaw sa pagsimba miangkon nga ang adlawng igpapahulay nga gisugo sa Dios kay Sabado ug ang naandan nga pagsimba sa Domingo kay dili makita sa Biblia. Sa pagkatinuod, ang Biblia naglangkob lamang sa sugo sa pagtuman sa igpapahulay, ang ikapitong adlaw. Una, atong tan-awon ang ikaupat nga sugo taliwala sa napulo ka sugo nga gisulti sa Dios nga si Jehovah sa panahon sa daang kasabotan. Hinumdomi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ang Dios nagsugo nga sulod sa unom ka adlaw ang trabaho mahimo apan ang ikapitong adlaw ang igpapahulay kinahanglang sa ulogon nga balaan kay kini mao ang adlaw sa pagpahulay sa Dios. Sa laing pagkasulti, wala siya magsugo kanato sa pagtuman sa unang adlaw sa semana Domingo. Busa, ang adlaw nga kinahanglan natong balaanon diha sa pagsunod sa pulong sa Dios mao ang adlawng igpapahulay, ang ikapitong adlaw nga mao ang Sabado. Bisan sa panahon sa bag-ong kasabotan, si Jesus, ang Dios nga nianhi sa unod, nagtudlo usab nga ang mga balaan kinahanglang mutuman sa igpapahulay hangtod sa katapusan sa panahon. Busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay kay ang kasakitan ni adtong panahona labi pang makalilisang kay sa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon wala na gyoy mahitabo pa nga sama niini. Si Jesus misulti kanato sa pag-ampo nga ang katapusang adlaw sa kasakitan dili mahulog sa igpapahulay. Kini nagpasabot nga ang mga balaan kinahanglang magsimba sa igpapahulay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa, kini nasulat diha sa daang kasabotan ug sa bag-ong kasabotan nga ang Dios nagsugo kanato sa pagtuman lamang sa igpapahulay. Walay bisan asa sa Biblia nga nag-ingon nga magsimba sa Domingo ang unang adlaw sa semana. Bisan pa ni ana, karon, daghang mga simbahan ang mitalikod sa igpapahulay sa Dios ug naghimo sa mga serbisyo sa Domingo nga dili makita sa Biblia. Unsay mahitabo kanila? Ako, si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga aniya ni ining libro ha. Ang magdugang ni ini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgotan ni ining libro ha. Ug ang magbuha sa mga panagna nga aniya dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgotan dinhi ni ining libro ha. Kon kita magdugang og bisan unsa sa pulong sa Dios nga gisulat sa Biblia, makadawat kita og mga katalagman. Dugang pa, kon kita magkuha gikan sa pulong sa Dios, dili kita makasulod sa kahoy sa kinabuhi ug sa balaan nga syudad nga mao ang walay katapusan nga gingharian sa langit. Sumala sa mga pulong sa Biblia, ang maong mga tawo dili makasulod sa gingharian sa langit kun dili makadawat og mga katalagman. Busa, hinumduman nato nga dili magdugang o magkuha sa mga pulong sa Dios. Palihog tumana ang ikapitong adlaw nga igpapahulay sa Sabado nga gisugo sa Dios kanato nga tumanon ug makadawat sa gisaad nga mga panalangin.